So sa ka. Ay, may tayo, may tayo. Bay, una lang magsakas sa office ha. Mag-yosis ako. Oh, ikaw na bay. Oo, Lisa. Utrom sa ka. Sige, ito na sa mag-ulam ninyo sa asal. Okay. Ay, miyagid pala dyan niyo sa magkaon sa. Mga yun. Ampos sa doy. Ano si Kana? Isod ba yung iundan? Pero, iba ko na lisod ba? Mahimo naman yun nga mundang ta na. Pero, nga lagi, naran di mo, mundang ka. Kung determinado ka nga mahunong, oh, mahimo mo ko kaya na. Nausad. Pero ako, tinigil ko kaundang ini. Saan na babae? Ha? Si babae pa? Kadot na ba ya? Oy! Oy! Pinoy, asa oy! Una lang sa kas office bay. Nagsilap na siya. Gugaw kayo gisuob. Luya ni niya eh. Nalagyak ka din sa Kiritz building. Miss? Nganong naghalak ka? Usa na yung problema ni mo, ha? Tabagi ko. Malukoy ka. Oo, tabangan ka. Usa may problema ni mo. Ano mo gawin kay ka? Dali miss, barog. Ayaw pagyakat mo. Gutom ka ayo. Ha? Dali, sud. Ay, kahadlok. Dili ka unsaon. Dili ko daw tan nga tao. Dali, dayon. Oo. Ay, kahadlok ko eh. Sige, lingkod. Salamat. Muna akong Pinoy-anan. Studio type lang. Ako ramang usa. Salamat nga imo kong gipagkaon kaniya. Nabusog ko. Gutom kay ka, no? Kaya perti man mong nakakaon. Nganong imo man kong gidati ni. Gidati ka din eh, kay gusto kong magsulti tagtarong. Di ba, mato di mo kaganihan nga wa kay kaabtan? May bang sultihan ko nimo kung naunsa ka? Kung sa'yo mong problema? Uy, ang akong phone. Hello? Bay! Asan man ka? Wala man ka umbalik sa opisina? Muanhan ako bay. Doon na lang ko'y gilakaw kadiyot. Padaon ako diha. Bye. Miss, mubalik na ko sa opisina ha. And feel free din ha. Ani na sa ka, mintras wap kay kaptan. Basta mag-istorya lang ta. Inigulit na ko gikas sa opisina, okay? Mubalik ko na ko dito. O mahimo ka magamit sa banyo. Mahimo sad nga ablihan mo ang TV. Aron dili ka laayan ba? Pabuta lang ko, okay? Salamat. Sige, alis ako. Di mo ka bay. Kaya ni balik uy. Uy. Nusa ko eh. Mupa ako magod. Laong ka ginawa na bay. Nusa ka? Kining, bay, doon ako isulti ni mo ba? Hmm? Kung ato-ato lang niya. Saan na bay? Kaniya ba? Katong nilakaw ko galit. Usam ka babae ako giduola to kay nakita mo ko nga nagyaka sa kilid sa atman nga itong building. Naghilak. Lago kay bay. Nga, igutom ko siya. Akong gipakaon kay naluoy ko. Uy, mo ba? Iya bay. Asa mo babae ron? Taas kong bahay bay. Ha?
Hi. Kumusta lang ka din, ha? Okay ra. Ay, kakapoy. Busy ko sa opisina na. Pwede kang maligo kung gusto ka. Aron saan ma-place ko imong pamati. Nalimot ba kung sulti mo kaganihan no nga. Pwede rin kang maligo. Oh, pwede? Gusto na kaayo kong maligo. Okay, go ahead. Yes, nakasabot ko. Nahadlo ka na ako. Magkasali ka na ako. Anyway, doon na may lak ang banyo na ko. Panglak lang. Araw ka makasiguro nga dili ti kahilabtan. Recorded by Radio Mo TV. How's the feeling nga nakaligo na ka? Ang ngayon kika sa kong t-shirt. Salamat ha. Hayahay na. Presko na kayo akong gibati. Now, may mo na bang sultihan ko ni mo sa mga problema? O nga nung naabot naman din kapit ka nga wak mo di kay kaabtan din eh. Pait kayong akong naagian, sir. Ayun lang ko tawag, sir. Tawagan ko Robin. And you? Karen. Okay, Karen. Unsa mo na imong naagian nga nakaingon magkagpait? Taga-probinsya ko, sir. Taga-Butuan. Niuban ko sa usa ka recruiter. Matod niya sa usa ka opisina ko magtrabaho. Pero pag abot na mo din sa Sugbo, gihimo mi niyang prostitute. Gibaligya nga mo pagkababae. Mo na ko makaagwanta. Nangita ko pagi nga makaikyas ko. Mauto nga niikyas ko. Sa pagdinali-dali na ako, wala ko makasulubong sapatos o chinelas. Nagtiniil na lang ko. Bahala na lang ko sa makalingkawas lang ko sa salbahes. Pag mauto na abot ko din sa tanto na kong pagpalayo sa maong dapit. Mo ba? Kaluoy ko dahil mo. Mo ditong nagkalago na ka o igutong pag-ayo. Robin, please. Tabangi ko. Maluoy ka na ako. Gusto man, gusto kang mapauli sa inyo sa probinsya? Dili ko. Mahadlo ko nga masayo na nga ako mga ginikanan sa nahitapo na ko. Dili ko gusto nga mabalaka sila na ako. Pag masakit na unya hinoon. Sa may ako'y katabang mo, ha? Tabangi ko nga magkasud ko og trabaho. Please. Ha? Sige, I'll try. Mag-inquire kong vacant job para kasudlan ni mong trabaho. Salamat kaayo, Ruben. Ako ning ilong na kung utang kabubuton ni mo. Ay, pagsulti ano eh. Tabang lang ako dihan mo. Huwag aron din na sa kamo problema. Kay, I know, wag kay kaabtan din eh, di ba? So, why mga apply pagkagtrabaho? Ani lang mo nakapuyo. Ha? Kana kung okay lang nimo. Basta ni-offer ko nimo ang dili ka problema. Basta ipasalig na ko nimo. Harmless ko. Tarong ko ng pagkatao. Nahibaw ko. Tabangan ka ako ni mo kung dili ka patarong nga tao. So, unsa man? Okay ka nga anhin lang una kapuyo? Okay, pero unsa may akong ikatampo sa pagpuyo din eh. Wa pa man ko'y trabaho. Ano na lang, no? Let's make a deal. Samtang wa pa kay ka-share na ko din sa bahay. Ang narbaho ko, unya, ikaw ang mabuhat sa mga buhatono din sa bahay. Unya ako, anilang ko sa sala matog. Ikaw, ato ka sa kwarto. Ha? Maikog man sa tanimo, anak. Walay problema, oy. Okay ra ko. Okay. Anak, yun. Smile, sa ba? Musamot ka ka-cute. So, deal? Deal. Nakay kaipon nga babay sa imong gipuy. Shh, Chuy, Chuy. Hinaya lang tingog di mo ba, Chuy? Ay, haya ko din mo bay. Ano bay? Ang sa may nitaho gabi. Siya pa di, oy. Ikaw no? Gawa sa mo gunahon na, oy. Di ko
parehas ni mo nga mapahimuslanon kayo. Ikaw sultihan na bay. Ikaw pa. Di ka nga, pabor na kay ka? Naanag na sa sud sa imong bahay. Di na ka maglisod og explicar. Tinuod bitaw ka bay. Ang lalaki, magpakalalaki man jud. Pero, lahi siya bay. Di ka magkawin nagdaotan niya. Naluoy ko niya. Ha? Naintriga man kung maayo anak bay na? Bay, tabangi ko bay. Nakay na ibawaan nga nag-hiring ka ron? Tabangan ako siya ng makasud og trabaho. Ha? Miss Lynn. Si Robin akong ka-office mate. Bay, mao ni si Miss Lynn. Hello, Miss Lynn. Nice meeting you. Hi. So, how can I help you? Miss Lynn, mag-inquire tami ba kung nag-hire ba mo ron? Sad to say, wa gyud Sir Choi. But, nangita kog assistant lang nako. Kay, di na ko magkayang ako mga trabaho good. Pero, gamay ra ang sweldo ha. Kay, mag-assist naman ako og naay trabaho nga di na nako maapas. Okay na, Miss Lynn. Basta naali trabaho. Okay. So, kinsa man ang applicant? Pasabmita lang siya sa iyang resume, okay? Okay, Miss Lynn. Salamat kay kayo. Salamat kayo, Miss Lynn. O diba? Wa ka maglisod bay. Gi-offeran dayon ka ni Miss Lynn nga nagkinahanglan siya og assistant. Basta ako lagi mahangyo anak niya, okay gid na. Believe ba gina ka bay eh? Salamat kay bay ha. Ako na isulti sa Karen na ni bay. Karen? Karen di ang bay? Bay, kanang sama ko ni may paila-ila anak niya. Dili pa ron ang hustong panahon bay. Magpanagan na pa na si motobag mga tao. Ha? Eh, nga no good. Basta bay, may bawor ka unya. Karen! Hoy, Robin! Mapagkipagkuman ako og luto. Mao di nga humot kaayo. Murag lami man kay ron og baho da. Gigutom hinog og samot da. Magsukad na ko aron makakauna dayon ka. Kadatan. Doon ako'y good news para nimo, Karen. Nakakita na kong trabaho alam nimo. Tinuod ka, Robin? Recorded by Radio Mo TV. Karen, doon ako'y good news nimo. Ha? Unsa man na, Robin? Nakakita na kong trabaho alang nimo. Tinuod ka, Robin? Yes. Og pasabit na kag resume ugma. Huwag ko kasabot sa kalipay na akong libati. Salamat kit kaayo. Dagan ni kayong salamat. Ay naguno na oy. Ang importante nga naa na kay trabaho, okay? Timing ni kayo nga nagluto kag lami ron da. Celebration ni nato nga naa na kay kasuldan nga trabaho. Sige na. Magsukad sa akwaron mga onita. So, are you ready? Gikulbaan man ko. Ay, kulba diha. Basta kay bawo ni kag unsay imong buhaton. I trust you. Kaya ni nimo. Okay. Let's go. Uy. Nakatulog naman ni si Karen. Uy. Kalampyo din eh. Aron sa kimo butang. Katag mo ta kay ito pag-iika na mo kaganihang buntag. Well organized na kayo mga butang sa kabinet. Nakalugar pa sa siya grimpyo nga nilakaw man ni siya. Nag-submit siya siyang resume. Gikapoy yun yung maayo kay nakatubo ni sa sofa. Karen? Karen? Robin? Hala, sorry nakatuog ko. Naana daay ka? Di pa ko dugay nga naabot. Nagtanaw lang ko ni mga natug. Di po ikaw lang ti ka aron makakauno na ka. Hapit ang alas 6. Oh, nakaluto naman ko.
Kadiyat lang ha, ako lang initon gamay kay nabuglaw na siguro to. Ha? Nakaluto na ka? Hindi ka guni mo. Daghan na guni mo na mo. Nakalimpyo na ka, nakaluto pa yun ka. Giyon sa man mo. Nga nila kaum ka kaganiya. Nagkato si mong resume. Ay, pila raman ng trabaho, aoy. Anat kay ko ini sa amo sa probinsya. Gitrain ni maayo sa akong mama sa trabaho sa bahay. Okay. Swertiha des mo mabana, no? Ha? Ay, sige na, ay, kadit sa aha kay mag-prepare ko sa itong panihapon. Unya, kumusta may mong pag-submit sa imong resume? Nagka-istorya mo ni Miss Lynn? Yes. Iya man kong gidiretso og interview. Mao ba? Unya, unsa may sulting Miss Lynn? Sugod na ko ugma. What? Wow! Congratulations, Karen! Thank you. Mag-celebrate unya ta, ha, Karen? Okay. Toast, Karen. Toast. Tamis man nga red wine? Yes. Lamin ni nga red wine, Karen. Imong glass, mi. Punan ako. Basig mahubog ko, ani, ha? Robin, salamat kaayo, ha? Ikaw, no? Sige lang yung kagpasalamat. Tungod kay angay lang. Tagsaon na kaayong lalaki nga sama ni mo. Huwag ka makailan ako. Unya, inani na lang ang tabang nga imong gihatag na ako. Labaw sa tanan, garespeto na mga akong pagkapapay. Bisan pa man sa imong naibawaan sa akong naagian. Sama sa mga ingon, tungod kay angay lang sad. Sige na, oy. Seryoso na mahinuon tayo ni. Sige na, ingnan na yung wine. Robin, nubog naman ko. Bukyo ko. Tula manggod, kabato lang atong nahurot. Sige lang, girl. Celebrate na yata. O, sa kaya ang kabalakan kay ni Aram tayo ni sa bahay. Nalipong ako, Robin. Karen? Karen? Nakatuok na ko ni Sierra. Hakol ni singal sahon. Ipahimutang ni ko sa iyang kwarto. Bukat sa bayana. Nakatuok ni Cute siya. Kagwapa niya. Malaanghel ang iyang naong. Kaluoy niya. Kanindot siya mga ngapil. Robin. Karen. Robin. Recorded by Radio Mo TV. Nahin mo nang uputang na tili ang may tabo kagabi. Nakasako ni Karen. Ni Karen. Nakasako niya. Andam na ang pamahaw. Mahimo na kang mukaon. Murag uga mo yung tono siyang sinultihan. Masuko ka siya na ako. Busog na ko. Mo-duty na ko. Sige. Ato na ko. Okay. Mao ba bay? Doon ay nahitabo ninyo ni Karen? O bay, murag nasuko siya na ko kay medyo dry man siya. Makasabot sa ko kay nakasagog ko niya. Pero bay, wa mo sa ko niya sudyay kaganyang buntag. Wa sad siya muiskot. Wa ko niya awaya. Aw di gid siya ang masuko. Kay nahitabo maghabo nga with her consent. Mayon ko nga with her consent kay wa man siya mopalag. Instead, ni-response man ganit siya. Meaning,
Okay ra siya. Bay. Robin, may mong magstorya ta ka diyot. Ha? Patay. Munong ka niyong bayan sa nitabo naman. Ayaw mo itong kasuko, Karen. Please. Robin, okay ra nimo? Ha? Oo, okay na. Sige. Nung sumay atong istoryahan. Again, salamat sa tanan. Isipon akong dakong utang kabubuton ang tanan nimo tabang nako. Karon nga nakatrabaho na ko, doon na ko'y sweldo. Makabayad na ko nimo. Usay bayad. Okay, dili lang bayad. Pasalamat na lang. Bisan gamay nga kantidad lang nga makashare ko nimo. Karen, no need. Uwa na sa itong sabot. Nakabayad naman ka. Ang imo rin pagservisyo rin isbay. Ang imong pagpanglimpyo, imong pagluto, pagpanglaba. Imo kong giatiman. Dako na kayong bayad para nako kung gusto mo yung kang mabayad. Actually, mo na itong ikasabutan, di ba? Yatagan ko nagdakong importansya, Karen. Magpangita na magani siguro ko, ana, o mawa na ka din eh. Robin, ayaw lang lainas sa pagsabot ha. Dili man sad mahimo nga ani na lang yung kuhang sangto, di ba? Mupauli ko sa amo. Kay naglisod na akong mama. Usa? Yes. Nikunta ko sa akong iyaan. Og iya akong papaulion kay basin og dili na ko na magdugay si mama. Manangit ko ni Miss Lynn nga mo leave ko. Og inigbalik na unya na ako pohon sa trabaho. Mangita na lang ko og kapuy-an. Ha? Okay. Okay ra, Karen. Salamat. Og tugdan ko ni Miss Lynn, next day ko mo leave. Og maphon, inig-out na ko sa trabaho. Mudiretso na ko og larga pa doon sa among probinsya. I will never forget you, Robin. Karen. Alone, no matter who may try. Huy! Naunsa naman taon ka ba yun nga? Ganiha pa man ka muntag naghinuktok. Wa man ka sa mood. Nga naman ka, ha? Giaway kang Karen bay? Nasako gid sa nimo? Wa ba yun? Wa mo gani siya hisgot nga nagstorya mi. Nalangit siya ng paali sa ila kay naglisod iyang mama. Mulib sa siya sa trabaho. Nigbalik niya, mangita na siya glaing kapuyan. Awang-ang man sad og forever na sing mo puyo uban nimo bay. Nga di pa man nimo si asawa. Di man gani mo uyab bisan pag dunay hitabo ninyo. Okay ra na ba yun eh? Anak magyud na. Nga ano bitang wa nimo panguyab eh. Bay. Mingaw na. Uwa na yun siya. Napag-uhan ko. Pero, limpyo gihapon kayong pahay. Namin kita kubas lamesa. Sudan. Nagluto siya. Sa ato pa. Niagip siya din eh. Una sinilarga pa uli sila. Naunsa naman taon ka ba yun eh? Mura man kagibiyaan sa imong anghilana. Gibiyaan di bitaw ko bay. Unsa? Bay, gimingaw mo ko niya bay. Naanad ako nga naa siya sa bahay. Dili na ako kaya bay. Nagpangita na ko niya. Sumay akong buhaton bay. Nadutlan ka niya bay? Good morning, Miss Lynn. Yes, good morning, Sir Robin. Miss Lynn, ni Juty nagbalik si
si Karen? Yes. In fact, na siya karon. You want to talk to her? Ako ihatag niya ang cellphone, ha? Please, if okay lang, Miss Lynn. Salamat nga nisugot ka sa kong invitation nga dinner karon. Nganong dili man, ikaw na gud na. So, kumusta? Dugay na gitawa magkita. Well, I'm doing good, but not happy. Ha? Nga naman? Di na lang ko magpaliko-liko pa sa kong tuyo ni mo, Karen. I want you back. Unsay buot ni mong ipasabot? Please, balik sa bay. Unsa? Karen, mura kong mabuang mawa ka. Wa ko maanad nga wa ka. Nagpangita ko di mo. Pag sure, uy. Nagpakita ka sa imong katabang? Wala kay manglimpyo, manglaba, o magluto ni mo, no? Huwag mo na hinungdan nga nung nakat-on ko sa pagigugman ni mo, Karen. At first, I just like you. And then, it turns into love. I love you, Karen. Please, come back. Ruben, Adik sa'yo. Awit sa bentong Salamat kay managsama day may gibati si Karen sa sagusa. Ug managsama sad nga gipug nga namo ang tagsatagsa namo kapagbati. at sa Nagawa na siya nako. Nagkarelasyon gud mi. Malipayon kaming duha. Nag-live-in mi ato higayuna. Ug hangtod nga nagpakasal mi. Ug doon na nami usa ka anak. Dingin lang ko to daghang salamat. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Logo ito mga galang kaagi ni Robin nga taga Davao City apan kasamtangan nagpuyo sa siyudad Sugbo. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalohan, hinahanap-hanap kita. Sa umagat sa gabi sa bawat hinahanap-hanap kita. Ang mga kaagi kibahatan ng duwa sa radyo ni Ingrid Ingrid Torazo, ug po sa direksyon ni Priscilla Regalas. Kamuusap, mga higala, mga studente paminaw, kinasing-kasing ko'y gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Uba ka, ipadala sa bagong email address rmndrama.handumanan at Odong Antonio. Dinhiragod sa hinguog pa. Unsa man sa nang trabaho ang imong sudlan, nak? Naam ko'y kaila ma. Iyam kong tabangan nga makasud sa gasoline station. O stay in na siguro ko dito. Aha, nahala sige. Pag-amping dito, ha? O ma. Salamat ito ang ginakasod kong trabaho din sa gasoline station. Makatabang na ko nilang mama o papa. Hi! Uy. Ikaw din mo bagong kauban din niya? Oh, Kisa nga ni mo, Tonyo. Ikaw? Carmen. Bay, kabantay ko nimo ba? Pilit man kay ko tinan-awan sa tong cashier bay nga si Carmen. Ikaw, gid bay? Iburig yung gibatayan. Wow, man ba? Nakabantay lang yung ko ba? As in, nakabantay ko. Ang saman, naibog kang Carmen, no? Ha? Gwapa siya bay. O, way lalaki nga, di maibog niya. Abi nga, bay, no? Parison na ba kayo mo, bay? Ako pa ni mo nung imo nung pangyaban sa Carmen. Oo, ha? Saan ko eh? Di mo yung mga makatuwag. Magsigin ko kung ako na Carmen. Bay, lang asa niyo. Tuwag na rin, bay. Bay, tuwag na ko, bay. Ugma. Manguyab ko ni Carmen.
Uy, Tunyo. Hmm. Gani na karagid sig tutok na ako. Ah. Nakituyo. Oo, namin. Unsa man? Unya, di ka musuko. Masuko ko basta binuang na. Di mo ko di binuangod. Unsa lagi na? I love you, Carmen. Tunyo. Mao na tinuod, men. Sa una ko palang pagkakita mo, na-inlove na ko nimo. O, gihinaotan ta nga, dawaton mo nga akong gugma. Sa pagkakaroon, di pa ko makatubag anak Tuan. Okay ra, men. Huwag mo siya ko dali. Baka paabot naman ko kung kanus ako ni masugton. Salamat, Tuan. Mo ba? Nanguyab na ka ni Carmen? O, bay? Niya, gisugot na ka. Wa palagi, bay? Sige lang. Alam pagpakawa sa paglaom. Sige lang yun na follow up, bay. Sugton na lagi ka na, bay. Men, usa naman kay katuig, sukat ko nanguyab mo. Hangtod ba ron? Wa pa ito maluoy na. Nakita na ako nga, pinutan na yung imong tinguha na ako, Tuan. Mao na nga gitawat na akong imong gugma. Tinuod, men. Uyab na ta. Oo, lagi. Gisugutan na ka. Salamat igay nga sa kadugayan. Imurag itong gisugot. Huy, ay kugaksa, uy. Makita ka sa itong mga kauban. Nagpay lang kay ko nga. Imurag kong gisugot, men. I love you. I love you too, Tonyo. Recorded by Radio Mo TV. Ligpay sa bida kay ko ba nga. Nagkauyab ng giming Carmen. Ayaw yun tao nagbinuang ni Carmen ba? Kay naidagang nag-atang din eh. Di ko na mahitabo ba kay love kay na ko sa Carmen. Men, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magninyo ang da. Nga naman, kaya na ko di mong buhiin. Maningkamot lang ko ta nga, mabuhi. Oh, sige ikaw. Oh, sige. Pangatubang sa akong mga ginikanan. Dili ko makatugot nga ikaw ang mabana sa akong anak. Oh, Sagot ko, ipakauni mo sa akong anak nga pampboy ka lang. Ha? O ikaw sab, Carmen, wag ka magkakita og laing lalaki, kana yung tawhana, nga way klarong trabaho. Mahal ako si Tonyo, ma. Hilam! Mahal. Tamparusuntahin ng kamuriin mo maulian ka karon. O ikaw lalaki, kung gusto ka man yun nga masawa sa kong anak, pangitag tarong nga trabaho. Ayaw ka na magsige ka lang suyop anang gasolina o trodo. Pasensya na ka sa akong mama, Ton, ha? Okay namin. Kasabot mo kong mama ni mo. Saan mo good? Huwag mo ko ilang trabaho. Ang pagkagasolin boy raman. Di na ko iksapayan kung unsa ka, Ton. Timan ikanunay nga mahal ka. Mahal sa tika, men. Huwag dili ko makatugot kung mawa ka na ako. Inahalang ang makakita kong laing pangutahan aron makatigom ko. Kaya akong ipakita sa mga ginikanan ni Carmen na kaya na ko siyang buhion. Ay, gusto ko inig-out na ko sa trabaho. Muadto ko sa kong kailang nga mangayo og radiator. Magtuon ko kung saan pag-ayo og radiator. Ha? Nagtuon ka unsaon pag-ayo og radiator? Umin, aron na ko ilay pangurtahan ba? Kay kung makatigom na unya ko, magninyo ta. Tonyo. Ha? Magpakasal ta? Umin, may tinigom naman ko. Unya, sakto naman sa das edad. Magninyo na lang ta nga, di magagad sa mga ginikanan. Kung may imong gusto, o sige, magminyo na lang ka. Salamat, Min.
Sa katapusan, asawa ta nagit ka day. Oy, Dong. Ugbana na sa taka. Hindi mo atag bata eh. Gusto na kong makita sa tuloy. Uy, kinahinay ako, uy. Tugay na kay kong naglumot. Ay, tanyo. Ha? Pablos na ka? Oh, Dong. Wala pa Dong ka. Kumaw na. Hapit na rin kong mamahimong amahan ini. Ma-cute. Day, ang pingin nang imong gisaba ka. Kung mahimo, undang na lang sa imong trabaho. Dini ka na lang sa bahay. Kay ako, mo-focus na lang sa sa pagpangayo og radiator din sa ato. Oh, sige, Dong. Ay, salamat. Kaya nahuman na yun yung usa ka radiator nga akong giayo. Kaon naman is tag-iyaron. Dong. Dong, tanyo. Oh, day! Naunsa mo ka, ha? Sakit ka akong tiyan, Dong. Ha? Basig mo ka day! Dali! Dalutin na sa ospital! Dali aras panahon dun sa walang ibaw upat ng atong mga anak. Lagi day. Dali, lagi panahon. Pinahanglan na ka na kong tabangan, Gyud. Ha? Lisod kaayo kung ikaw rin akong saligan sa atong panginabuhi. Unsay buti mo ipasabot day. Mandabaho ko dong. Akong gamito ng akong gieskwelahan. Unyang, atong anak day. Ikaw lang atiman sa atong mga anak. Total, mukhaon naman ha. Ah, sige day. Inday, ayaw pagkado sa layo, ha? Oh, Papa. Di ako sa duol maklay. Sige. Ay, tiwason pa yun ako ang akong ibuhat ini. Ayaw pagbanha kay, makamata ni manghod mo. Oh, Papa. Ay, kalisod ba yun akong kahintang, eh? Nag-ayaw ko yun radiator na, ng akong tiil. Nagtabyog sa duyan. Ah, ang tuso lang yun ako. Unsaon, gisudlan mo yun akong kinabuhi, ah. Onya, kumusta man ka din ha? Medyo kapoy na eh. Kaya samtang nag-ayaw ko sa mga radiator. Nga akong tiil, nagtabyog sa duyan sa itong anak. Ay, sige lang dong. Maningkamot lang tanga mapadako natong atong mga anak. Ug ato din silang mapa-eskwela. Aron na sila maayong ugma. Dali aras panahon tayo sa. Niya, mga tiguang na ta. Maugyo dong. O nalipay dalag ko sa atong pangidaron karon. Napahuman gyud nato ang atong mga anak. Ug karon, maitagsa-tagsa na sila ka mga trabaho. Maugyo. O day, nalipay ko nga ikaw paghihapon ang akong gikauban karong panahon. Tungod kay love nato ang usag-usad dong. Mao ba? Oh, ngano ka ba na? Daon sa ka, ha? Kadiyot, ha? Kay, burag, nituyok man ang akong pananaw. Uy, pagklaro diha. Uy, kadiyot kay bakuha kong tubig, ha? Ginoo ko! Ginoo ko, Tonyo! Natumba si Tonyo! Tabang! Tabang!
kumusta naman ka, ha? Ha? Kinsa man mo? Wala ka makailan na mo, dong. Ako ni Dr. Yo ang imong asawa. Ug niaw pa na ako ang atong anak na madre, si Sister Jocelyn. Wa ko makailan ninyo. Doktor, o sa dihita mo sa mana. Ano mo na si makailan na mo? Na-stroke siya o napiktuhan ang iyang utok. Unas. Pero ay mo kabalaka. Dako ang kayugayunan nga maayo siya sa iyang sakit. Unsa ni nga kolor kani? Blue. Wow, nakailan na jud ka. Kini unsa man ni nga letter? B. Ma, gamay na lang kitang kuwang. Maayo na si Papa. Oh, anak. Ma, kinahanglan ako mabalik sa monasteryo. Oh, sige anak. Ako nalay bahala din eh. Naaman sa kuy kauban din eh. Niaman si Alma. Sige, Ma. Pa, agpakaayo ha. Mudo-oro niya ko din eh. Hutda ni aron mo tumar na kas imong tambal. Hutda ha. Carmen? Tonyo, doon na kailangan na nako. Oh, ikaw si Carmen. Ang akong pinanggang asawa. Lord, salamat kay nabalik na ang memory sa kumbana. Naunsa man di ay po. Na-stroke ka. O naapektuhan ang imong memory. Apan karon nabalik na ni. Salamat kaayo, Diyos ko. Nga sa ato pa. Naulian ko sa inyong pag-atiban ko. Dong. Salamat ninyo, Day. Salamat. Nga di agkapirmi sa akong giliran. Dong. Di ba nanumpa man ta sa usa-kusa? Nga mag-inunungay ta sa kasakit ug sa kalipay. Ug kamatayon rin makabuhag nato. Day. Maong sa tadaghigayon di ako man ni Motoryo. Kay bisan og tiguwag na ta. Mahal pag-ihapon ti ka. Ug andam ti kag silbihan sa tadaghigayon. Salamat. Mahal ko usab ikaw, Day Carmen. Tonyo. In the morning, I'm rolling by. Bisan pa man og mga idala na sila si Kuya Tonyo o Ate Carmen. Nagpabiling paghihapon ang ilang gugma sa usag-usa. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong suwatan ko. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita magahikalang kaagi ni Alma nga taga Barangay Utso, Hingoog City, Misamis Oriental. But sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Power of Love. Pare, kinsa man sa dayong kauban gabi? Lahi na sad, pre. Na ako'y nakailayo lang at chicks gabi. O nakasinabot mo eh. Aw. Kita ka dahil na ako sumutin. Badlungon na gini mo, pre. Badlungon. Wala man na problema. Kay single man ko. Huwag ko sabasad. Single ang babae. Huwag sa may problema na. Ang problema kung makapamabdos ka. Ay, sus, maluning anak ni mo eh. Sa'y pagtuon mo. Magpataka ko. Dong, di na tumahibaw-an kung unsay may tabos umaabot. Mahadlok lang ko, basig gabaan ka ng imong gibuhat. Di lagi, ma.
Ibaw kung unsay akong gibuhat. Ug nag-amping ko. Ay, nabahala ka. Basta kay ako magkuwag pahimangno nimo, ha? Hapit na ka mahuman sa mong trabaho, ya? Nga naman. Asa naman sa data, ha? Alam ko ipaila-ila ni mo. Mau ba? Siguro alang gigurap pa na ba, ha? Sahay na ba? Taka lagi pamili. Ikaw sa dosahay, huwag mo sa kay pili. Buhiik ko ba? Buhiik ko! Ngano di ba ninyo ipakita si Victor? Buhiik ko! Di lagi pwede, ma'am. Di lagi pwede ang ibliyado din eh. Victor, Hindi ba pwede, ha? ikaw mo yung ipangita, pre, oh. Di siguro ako eh. Pasig na ilay Victor din eh. Victor! Di, pre. Victor! Oy, oy! Victor! Wala. Victor! Miss Epa, ganun gigilkos mo kunin mo? Ayaw kong irawan na ka makailan ako! Wa! Sa club! Ay, pre. Murag na ibaw na ko kung sa unsa na. Kadiyot sa. Sa gawas na magstorya. Dili ta din eh. Dili. Pabuta ko dito sa gawas. Huwag ka makahinom doon ako, bisig gamay, ha? Huban ko ni mo dadas sa motel. Wa, good? Sa tinuod lang, kuan, dagan mo gud kog babae nga gida sa motel. Dili kay ikaw ra. O gusto pa, kung na may nahitabo na to, sigurado ko nga kausaran na mahitabo. Kausara lagi, pero nagbunga man. Ha? O sila bunga? Nagbunga ang atong gibuhat, mabdos ko. Ako ka na? Uy, wala lang nakahilabot ako, human na inahitabo na to. Sorry, miss. Sorry. Ambot ko nun sa pangani mo, pero dili ka pwedeng moangko na na. Wa ko makailan mo singpit. So, dili ko malubag ug moangko na ng bataa. Nabuang ka na ba, Victor, ha? Pangita at babayhana o kinahanglan nga manubag kas iyang gimapdos. Yung so man mo pakibaw mga ako gito. Basin og gipaangkon na ko niya. Bahala na. Pero, nak, basig tinuod sa gud kaimo tong anak ang iyang gimapdos. Hana, magmahay ka gud unya. Ma, Leso lang nimo ha, anak ha. Nga di gyud ka magbinuang og babae. Tanawa ra gud oh. Dako kay tag problema karon. Unta nakat-o na ka, Victor. Katpon ko taon. Samtang kaya pa na ko, mag-enjoy ko sa kong kinabuhi, oy. Pre, kung sa ka akong mangita kag babae ba, kanang seryosohon ganin mo ba? Basin og mo na sulban na rumausap ka, pre. Ay, siyempre, wala pa magkabata, pre. Ako, plano sa gani kong settle down, pre. Kung makauyab na niya ko. Aw, kung makakita kong babae nga tarong, pre, so ayan ako panguyab. Basin na din magkasinabot ni. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Manguyab ka na ko? Oo, Lini. Ikaw may nakita na kong babae nga tarong. Basin og, ikaw pa din makapausap na ko. Nahibaw ko kung unsay kalaki mo sa mga babae, Victor. Maong dili ko makasaling nimo. I love you. Unsa to? Tablet ka. Please. So, ayan to, Amy. Victor. Paspasas panahon sa. Tulo naman day mo katuig ni Lini, pre. Lagi, pre. O, dili siya lisod higugmaon, pre. Huwag ko masayop. Buutan gina siya. Kaya sa pamigipaabot niyo, pre. Pakasli na!
tuig ng tong nagsigig suway nga magkabibi. Sa man, wa paghihapon. Wa paghihapon. Victor, Oo. Ano sa may problema, ha? na ako'y gustong isulti nimo. Unsa man na, day? Sa tinuod lang, may anak na kong daan. Unsa? Og may problema sa akong pagpanganak. Maong niingon ang doktor nga imposible nga makaanak pa kong balik. Pasaylo ako, Victor. Maoring nibalik ka sa kasing bisyo. May undang na biya kaantayin ng inom-inom niya karon manginumay na sa ka. Naiubos kay Kobre. Sa kataas sa panahon, nakahimo pagtago si Lenin ako nga. May anak na di siya. Basin og nahadlok lang siya, pre. Ngayon mo siyang biyaan. Pahala siya eh. Kinsa mo gitutukan niya? Kano mga babae speakers table ay. Pilit kay ginuuan yung yay. Mo ba? Ako'y bahala ni mga bayana. Dulo na ko. Unyaon sa man? Natagbaw na kasi mong laag o pamabay? Kung sa gisulti mo? Patagag storya. Nay nakasulti na ako nga nagkitaan ka nga nigawas ka sa motel. Grabe naman sa ka, Victor. Nagkadako na nga itong edad na mabay paghihapon ka? Huwag kay labot. Ayaw ko ging naana, ha? Asawa ko ni mo. Asawa? Ha? Asawa? Asawa raw ka? Pero dili ka magkahatag na kong anak. Victor. Lakaw ko. May pagmuinom. Nabaras ako. Ubay-ubay kung naimong gabi na. Kinsam nun. Victor. Kinsa ning imong kauban, Lini? Pa. Unsa? Nagkaistorya mi sa inahan sa imong napamabdusan sa Batanon pa ka. Og dili man sad siguro ikalimot nga ikaw gid ang amahan. Liwat kayo nimo, Victor. Og ako siyang gidaha og tuyo dinhi sa bahay aron makaila na gid unya kas imong anak. Dong, pasayo ako. Ang anak yun, ay, teka. Linday, salamat. Salamat niyo. Karon nga na naman kay anak. Unta magmalipayon na, Victor. Kay ako, mangita na sa kong tao nga makahatag na kong kalipay. Kanang makadawat na ko, unsay kaya na kong mahatag o bisan pag wa ko'y mahatag. Unsay buti mong ipasabutay. Biyaan natin ka, Victor. Magbuwag na ta. Lili, ayoko biyai. Sorry. Sorry na, pasino ako. Nagpadara ko sa kong kaguol at higayon. Pasaylo asad ko, Victor. Pero dili na ko. Lini. Talking so easy, all the loving you gave me, it told me to care. Bisag kung saan ako paghangyo si Lini, di na gid siya makigbalik na ko. Sakit man, pero ang kuno nako nga sa nagihapon nako. Mangwa ko'y mahimo, kundi dawaton ang kamaturan, ngawa na gid minilin. Di na lang kutob,
Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kadang mga higalang kaagi ni Victor nga taga Happy Valley, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kinangayo, awit nga ikuluhan, if ever you're in my arms again. Ang maong kaagi, gibahotan o dawas sa radyo ni Carol Marie Caen, o dawas sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala o mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanglaing taagi sa kinabuhi na naglipot sa sakawit. I-address lang na inyong kalamanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyo